nga kasinatian ni ining Cebuano film writer and actress ug hisgutan usab nato ang iyahang mga tinguha aron mapalambo pa ang Cebuano film industry. We have this morning Badidi Labra. Maayong buntag ug maupay nga aga, Badidi. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pa-shoutout diha sa ato ang mga kapuso dinhi sa Central ug Eastern Visayas regions, ilabi na sa imuhang mga kaila. Yes, maayong buntag kaniyong tanan mga kapuso. Finally, finally, wow. Daghang salamat sa pag-invite ninyo nako, GMA Regional TV Live. And hello sa tanang mga kapuso nato dira nga nitan-aw karon. Para nimo, unsay nakapalahi sa Cebuano film ngadto sa ubang mga salida nga imuhang natan-aw na? Lahi jud ang Cebuano nga mga films no kas sa tinuod na ilang meses mas kuanta mas daghan og unod ang ato ang mga istorya kung imo siyang itandi sa uban nga mga salida tan-aw sa labi na sa katong naa sa kauluhan mo tan-aw sila og mga salida nga Bisaya foreign kaayo sa ilahat paminawon language ang kanang ang itsura nato we tan-aw parihutag nawong nila parihutag features nila matungod kay lahi sa ilaha ang ato ang language murag foreign sa ilaha but ang nakanindot manggod sa Bisaya Miss Says cause makakonect gihapon siya. Og isip usa ka writer Badidi, asa ka mokuha og inspirasyon ug mga ideya sa pagmugna sa imuhang mga istorya nga aduna gayoy kapunitan ug mga pagtulunan? Actually, Miss Says, no, katawanan kayo because usually magkuha kog mga inspiration sa stories, sa characters, sa mga nagpalibot lang nako. Na ako'y usa ka film na nadala siya sa Cinemalaya. Then naapil siya dito, storya siya sa usa ka mahuyang na himong amahan. Ang iyang anak kay member sa LGBT. And then kani siya nag-take ra kog inspiration sa nakaila nako nga nagtrabaho sa parlor nga naa siya sinagup nga bata. And since naghisgot naman ta og power of the heart nga acting og workshop Badidi, we'll test you this morning by playing Spin the Wheel emotion. So among patuyo ko ng wheel and then kung unsang emosyon ang mapili, mo ka na ang imong gamiton sa pag-acting. So mao ni ang imuhang linya Badidi. Sige, miss. Makita nimo sa akong mata nga ako malipayon, di ba? So let's start. Spin the wheel, Badidi. Hugot ba? Hugot kayo. Oh my God, ka-excited. Isa ka ha, kailangan with a twist, jud ni. Kailangan makita jud nato ang acting capabilities ni Badidi. Oh my God. Nakita ni mo sa akong mga mata nga. Ako malipayon. Diba? Wow, very primetime queen, Marian Rivera. Good job, Badidi. Thank you so much, Badidi. Busa, kay naila naman jud ka sa pipila ka mga Cebuano films. Para nimo isip usa ka actress o writer, nganong kinahanglan nato i-promote ang ato ang mga kaugalingong mga salida? Importante jud kaayo isip usa ka Cebuano miss no nga atong ipakatap ato ipakita sa kinatibukan kung dili man sa atong nasod lang hasta sa tibok kalibutan kung unsa kanindot unsa ka dato sa kultura sa kanitibukan jud kung unsa kanindot ang kultura sa mga Cebuano. Busa, before we end our interview, Badidi, unsa imong gustong ipaambit nga message of hope sa ato ang mga televiewers sa atong programa? Sa tanan natong mga kapuso sa GMA Regional TV Live, ako lang isulti sa inyo nga magpadayon gihapon kita. Ang word na padayon sa tanan, padayon sa atong panginabuhi, padayon sa atong pagpakabuhi, padayon sa paghigugma
padayon sa pagsuporta sa mga Bisaya nga mga lilas. Daghang salamat Badidi og dasig lang gayod, padayon lang. Daghang salamat. Daghang salamat, Mrs. Daghang salamat, GMA Regional TV Live. Thank you.